Puno og paglaom ang Department of Education sa pag-abli sa school year 2021 to 2022 alang sa mga pampublikong eskwelahan karong adlawa. Sumala ni DepEd Secretary Leonor Briones luyo sa challenges nga ginatubang sa nasod sukad sa milabayng tuig tungod sa pandemya. 24,603,822 ka-learners ang mibalik sa pampubliko o pribadong eskwelahan karong academic year ug gilauman nga musaka pa ang ihap niini sanglit dunay late enrollment sa public schools hangtod karong adlawa ang enrollment apan tungod kay kapin 1.5 million pa ka-learners ang wala naka-enroll sa tibok nasod ma-extend pa kini niadtong school year 2020 to 2021 26.2 million nga mga pupil ug estudyante sa pribado ug pampublikong eskwelahan ang naka-enroll.